sa gyapon nga din yatong kauban. Muna gingon sa pulong sa Dios nga din kita kinahanglan aniya sa balay sa Dios aron siya atong kauban sa dunay. O kaya ang sugo kang Moses nga din buhati ko balay aron makiguban ko kanila. Muna ang tanan simbahan, ang mga tao nga musulod sa simbahan, ang Ginoo kauban niya. Muna nga kini ang ato ang kinabuhi nga bilang mga Kristiyanon ba. Ang tinuod nga Kristiyanon, mo ni ang iyang buluhaton. Una ang adlaw, ikadua ang balay, ikatulo ang pulong sa Ginoo nga mao kana ang kalanon sa kinabuhi nga nidawat kang Kristo nga nituo sa anak sa Dios nga gihatag niya ang bugtong anak ang mutuo dili malaglag kun dili may kinabuhi walay katapusan. Wala nitak na nag-discuss ta katong miaging Domingo about aning kinabuhi. Dili kamatayon atong isgutan kay ang Bible wa nagsulting kamatayon. Ang iyang giisgutan diri mao nang kinabuhi. Mao nang hinungdan si Jesus Christ ni anhi aron paghatag og kinabuhi. Mao na atong miaging Domingo nag-isgutag tulo ka klaseng kinabuhi. Ang una ang natural. Karon hisgutan na po nato ang spiritual. Naibaw na ta ang natural life sa pagbuhat sa tao, bubalik yun siya sa abog. Di ba? Manay nungdan si Kristo, ni ani siya, nga nagingon siya ang dalan, kamatuuran o kinabuhi. Manang kung atong sabton, nga matod pa niya, ako ang dalan, ako ang tinuod, ako ang kinabuhi. So way lain na to ang agian si Kristo lang kay siya ang tinuod. Tinuod nga kinabuhi. Kaning giingon niya nga kinabuhi diri sa pulong sa Ginoo, tunay ni dili ni mamatay. Mo nay gingon sa Bible kung mutuo mo ana. Unya mungutana ta ngano nangamatay mga tao. Nabitaw nagingon ngano nangamatay ang tao. Mo bitaw nagingon ni Apostol Pablo. Tingon pa daw puno sa pulong sa Hebrews o si Pablo ang last magpakamatay nga magadala sa pulong sa Dios. Gipangpatay sila tungod kay nagwali manggod sila sa pulong sa Ginoo. Wa mo sila nangamatay kay nasakit. Wala ko kita o ako kabasa, halos nabasa na ako pulong sa Ginoo nga ang mga iya sa Ginoo nangamatay tungod sakit, wala gyud. Kinsa may pangutan ako ninyo kay nabasa na man gyud ako ni tanan. Gawas katong kalaban sa Ginoo para ni King Nebuchadnezzar, si Jezebel, yung mga tao nga gi-predict niya nangamatay tungod sa pulong sa Ginoo nga gipadamgo sa propeta nga naamang ganing giingon kadto si Jezebel nga propeta nga gani sa Revelation gipahinumdom kay doon na pay mga kasimbahanan nga mga tao nituo nga adunay propeta nga babae. Mo nang naay kasumbong daw kulong Revelation sa mga nangalagad nga gitugutan nila ang babae nga propeta. Anong propeta kanang usulti kay sa pulong sa Ginoo kaniadto? Nagprophesy, wala ikasumbong sa mga kasimbahan kung doon na pa na. Nga si Jezebel, di-predict dayon sa usa ka propeta, niingon siya kana si Jezebel, untong dako, muadto na siya dito sa taas, mahulog na siya sa bintana, kunya ang iyang lawas, kaunon sa mga iro. Niabot ang tagna, tinuod yun, hitabo kang Jezebel. Tungod na sa pulong sa Ginoo, mo bitaw na kini pulong sa Ginoo tinuod ni. Ayaw ni ipakagamay ngo pa ni Jesus Christ kinsa tong nagpakagamay ini pulong sa Ginoo kanang gamay nga pulong ba? Para kanang anong mingong ka nga bakat na ay white lie. Ang tanan bayad sa bakakon mo naggingon impierno. Alang sa mga bakakon ingon sa Revelation, impierno mo bitaw kung kita iya sa Ginoo ayaw gyud pamakat. Sultigod mo tinuod kay ang pulong sa Ginoo nagingon kung ikaw mahibaw sa kamatuoran ora na imo hatag imong kagawasan. Dili na mo ay makahatag nimo og depensa ng bakat kun dili ang kamatuoran kung ikaw tinuod nga iya sa Ginoo. O bitaw na kanang live diya sa pagka Kristohanon wala masabtan. O bitaw na karon mo nang moingon ko
Nganong makaingon man ka nga karon pa man ka kay balo ini nga ang ako mga ginikanan nga wala na lang. O bitaw nakaingon ko Ginoo nganong karon pa man. Kay mo man doy gipropisigod sa Bible sa ulayng adlaw ang musampit sa Ginoo mao ray mamaluwas. Kato day ng unang mga panahon awas yung nagingon basta nagingon siya sa ulayng adlaw mo bitaw na ningon si Jesus Christ. Inyo galing ipakagamay ning pulong sa Ginoo bisan kanang that nya come ipakagamay na ninyo wanang gingon ipakagamay po ka sa Ginoo ambot pasabot because ang Ginoo gugma although mangayo ka tagaan ka pero dili kayo ingon kanang abudan sa gayud nga ang Ginoo ditubag nimo mabot yun sa imo ang katubagan kay because ang Ginoo gugma pa karon o bitaw na kita gusto sa Ginoo magtuon dito sa pulong sa Ginoo kay naa man pulong sa Ginoo aron mao man atong life good nga bilang ni dawat ta sa Ginoo kay sa diya nga niduol ta sa Ginoo ang atong life giilisan na ni mo na gitawag og ang tanan na bautismohan daw kinahanglan mabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi mo na gitawag nga ni Jesus Christ giingon kang Nicodemus born again mo nang giingon ni Apostol Pablo ang tao nga anak kang Kristo he is a new creation. O mo na mga tao na resurrect diya sa pagkabanhaw ni Kristo uban nga ang ilahang unod kanang lawas nga mubalik sa unod natural yun na appointed yun na kay abugrata mubalik gayud mo nang permero natong kinabuhi mana atong isgutan karon ang ikaduhang kinabuhi nga bilang nangalagad ta sa Ginoo aduna tay new life kanang gitawag og spiritual life which is there is a everlasting life o kanang everlasting life madawat nato na kay kanang everlasting life is a reward ganti ba ganti mo bitan ingon si Apostol Pablo kita daw sama kuno sa magdudula nagdagan ta sa lumba sa kinabuhi ang atong giapilan kining kinabuhi dili kamatayon ibaw ba mo ana kay kung mga lagad man ang mga matay ta mas maayo pa tong uban nga wa nang alagad nagaguhago lang ta diri gibadlong ta sa Ginoo nga di ganit ta maglipay-lipay di ganit ta mangibog di ganit ta ingon nga magsaya-saya diri kay ngano man mao na itudlo sa kinabuhi nga naa sa Ginoo nya pero kung atong una tabla ra gyapon nangalagad ta, nangamatay, sila wa nangalagad, nangamatay, manang giingon, tinuod yun nang giingon sa pulo sa Ginoo nga ang kamatuoran na wala na kaniadto pa. Remember mo nang si Jesus ni ingon, kung may baw lang mo sa kamatuoran, muhatag yun nagkagawasan. Nga uningon man siya, kung mahibaw mo sa kamatuoran, because ang mga tao wa kay baw sa kamatuoran. Giprophesy na gyud na gani ang mga Israelites ug mga Hudiyo giblind. Anong giblind man sila? Aron kita ma-open ang atong mga mata nga makakita tag kahayag nga si Kristo ang kahayag nga nagpahayag about sa mga tao nga iyang pinili atong una nga wa kasabot. Wanang ilang gipili ang kamatayon rather than life. Wana si Kristo ni anhi kamatuoran, dalan ug kinabuhi. Unya, wag yapon nasabtan ang life. So therefore, mo na ang mga Kristiyano, wala kasabot. What is life? Nga bilang sila Kristohanon. Kung sumatong kinabuhi dahil sa pagka-Kristohanon, new life. Diba yung gingon dito sa Roma? Aduna sa ibag-ong kinabuhi sa diya nga kita gibautismuhan. Ang tanan na bautismuhan, gawas kung siya nabanhaw, patay siya. Kay gilubong siya. Mao na kung kamo gibautismuhan, kinahanglan mabanhaw. Saan sa paagi mabanhaw? Pag una ang iyang kinabuhi. Mawita na karon mag-isgot ang ikaduhang life nato. Life nato kay nidawat ta sa life nga gitanyag sa Ginoo, pinaagi sa iyang bugtong anak nga gihatag. Ya kanang gidala ni Jesus Christ nga life nga matod pa niya sa John chapter 10 verse 10. The devil is come
is to kill, to steal, and to destroy, but I come to give life abundantly. Kung pangutana diha, kanang life bang nagyatag ni Jesus Christ, mamatay pagyapon ba ta? Ug mayong ka, may pa di na ako nadawaton si Jesus Christ. Kasakit anang kamatayon. Ang Bible nagsulti na daan kaniadto ila Moses. Giingnan si Moses, ingnan na imo mga katawan Moses, nga heaven and earth is a witness that the Lord your God sit a life and death. Nagsit ang Ginoo og life and death. Kanang life is peace o blessing. Death is curse. But choose life. Ninyo pagani dito ang Ginoo. Pilihan ninyong life. Kaya nga naman, curse ko na ang death. Kunya, naisulat man na diri. Ato din ang ipakagamay, ipawalaon din nato ng giingon nila tumuna nga, gipadayag sa Ginoo, nagsitya og life. Kunya, man ang giingon ni Jeremiah, nga nung nangamatay sila, because, ingon ni Jeremiah, they chose death rather than life. Wala, giingon sa Ginoo, kung mangutana mo nang namatay lagi, gipili mo na ang kamatayon. Manay si Jesus Christ, nag-iskot og duha ka dalan. Dalan sa kinabuhi o dalan sa kamatayon. Matod pa niya, dagan ang niagi sa dalan sa kamatayon. Kaya gano'n, sangkad man kayo. Luag kayo. So pwede ka mo dagan, pwede ka mo sulod. Pero ang dalan sa kinabuhi is, narrow is the way that leadeth into life. Muna yung sa kabutang, ako ipasabot ninyo, apit na ta nga matapos ang kalibutan, dapat libaw tayo kay nganong nianhit ta diri nganong nangalagat ta sa Ginoo because of life, kanang spiritual life nato nga kanang pagpangalagat sa Ginoo kay sa ato nang gisgutan atong agi mga panahon nga we are groaning, kanang nagbanglutan ta sa Ginoo ba nga kini atong life nga bisan spiritual ni daghang gyapon tay trials, pagsulay, no? Kanang ato ang spiritual life nga ang nag-lead nato, kanang spiritual life ang nag-lead niya kanang pulong sa Ginoo. Muna nga importante nga diin kita makabaton anang spiritual life aron pag-abot sa time kay do naman goy heavenly life. Pulo ka klaseng life, natural life, spiritual life and heavenly life. Aron abel o madawat nato na kanang heavenly life in the twinkling of an eye, kini atong body, ilisan man ni og body nga heavenly. Ingon pa sa 1 Corinthians chapter 15, nga ang corruptible, kining madunot, dili na madunot. So mo nang gingon sa 2 Corinthians chapter 5, nga nagpaabot ta, nga diin, ilisan niya atong lawas. Manang giani ta diri aron mailisa atong lawas, kay di man ta kusud sa langit. Manang giingon dito sa 1 Corinthians chapter 15, verse 50. The mystery that blood and flesh cannot inherit into the kingdom of God. Munya mao man atong gialagaran, manulod ta sa kingdom sa Ginoo. Kay si Jesus Christ, ang iyang gospel, ang iyang good news is to enter the kingdom of God, because the kingdom of God nga kanang mo reign forever, that cannot be shaken kay nganuman uyugon ra ba ni sa Ginoo ning kalibutan. Kay numdum ba mo sa gitawag og kanang linog, no? Atong linog. May gani gamay ra to, ako wag ko kamalay. Abot asa ko napitan, nagmotor siguro ko. Yung sila naglinog, ako kauban dito sa Katalunan Grande, niingon siya kusog daw ang linog daw. Wag ko kamalay. Hapit daw mo uyog. Salamat ta kay kana gamay pa lang kayo, buabot yun ang panahon kay giprapisi man guna ni Jesus Christ, gisulti na nadaan una sumubalik mo nang gingon sa diverse places na ay mga pestilence, na ay mga earthquake, na tanan rumors of war. Hapit gid mo balik ang Ginoo kay naa naman na murag ang ato ang panahon ba nga wa nagipagundang ang pagkadaotan sa panahon na change na gyud mo nang gingon climate change. O bitaw na kita mga lagad sa Ginoo mo nang gingon wa tay lain nga din dalan nga atong paggalaktan kung kana kinabuhi mo nang atong gingon ang kahayag nato ang pulong sa Ginoo. Kinahanglan maglakaw ta sa dalan ngadto sa kinabuhi nga din ang kahayag mao na si Jesus Christ.
Kay siya ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Wa bitaw na akong gingon kaninyo, kining ikaduhang nga akong iwali ninyo about ning spiritual life. Sa tinuod lang daghang kayo wa mahibaw na kay giblayan man gud sa Ginoong tao. Wa bitaw na naayang giingon nga ang Israel gi-appoint niya nga ma-blind sila aron ang mga tao nga muila kang Kristo Jesus kay sila di mamutuo kang Kristo Jesus, gi-blind sila. Aron kita po nga wala labot, ni-join lang kita, ni-join ta. Wala ta ni-join sa Ginoo, ni-join ta sa sugo sa Ginoo sa ilaha. Mao na ang imong basahon jud na. Nga ang number 1 nga atong giapilan nga bilang kita mga lagad sa Ginoo is to keep the Sabbath day. Kanang gihatag nga adlaw sa Ginoo kung duol mo na ko o sige mao ni ang ilhanan sa usa ka tawo between man ang God imong paniisikil kanang Sabbath day mao ni ilhanan nga siya kauban ang Ginoo ug ang tawo. Sabbath day imong paniisikil kining adlaw kining balay kining pulong mao ni ato ang kinabuhi. Ang atong kinabuhi isa ka adlaw lang. Kung ikaw iya sa Ginoo kay ngano man ang unong kadlaw gihatag na sa tao, ang isa ka adlaw para na sa mga tao nga iya sa Ginoo kadtong nituo. Kung wa ka nituo, hinuon dagay nituo, pero ang gingon sa Bible last adunay pinili. Adunay gi-hire. Adunay gi-bid niya, gi-invite niya. Gi-call niya, gi-choose niya. Muna usa ka butang nga din. Mao ni gisulat sa Bible. Tungod sa kabaga sa Bible, wa na lang yung sabta kay daghang kayo gipangigon. Mao na akong gingon sa inyong ikaduhang life. The second life is a quickening life. Kanang pinukaw ba? Sa tinuod lang tanang tao, sawa pa si Kristo diri patay mata. Sa sala, mo nang gingon wala gyud usa nga matarong. Ang tanan nakasala, nawat-an sa himaya sa Ginoo. Tungod sa usa ka tawo nga nakasala, nisulod ang sala sa kalibutan. Kinsa man si Eva. Nga mo na iyang gingon. Nga ang tao naa sila sa sala. Naa sila sa tunglo sa balaod. Kay bisan pag sila naay balaod, nalangyapon sila sa tunglo sa balaod. Kay ang balaod ilang gituman without faith by doing lang. Basta simba ang gingon sa Ginoo, simba lang ta. Kita karon by faith na ta. Nga kung niyon ang pulong sa Ginoo, magsimba ta. Ayaw simba kung wa kay pagtuo. Mabitaw na kinanglan atong basahon ng pulong sa Ginoo. Ingon pa ni Apostol Pablo nga kung nasabtan lang, dili ka mga lagad kung why reference. Kabaw mo sa reference? Basyanan ba? Nganong nangalagad man ka sa Ginoo? So may basihanan nimo nganong mangalagad man ka sa Ginoo? Ang number 1 kay ikaw iya sa Ginoo. Kabaw bang wala? Di pwede nang wato lang ka sa Ginoo nga blind ka, nga wa ka kabalo. Muna ang problema lang kay wa na nagwalig kamaturan. Kay bisan sa ila wa na isog musultig kamaturan. Muna si Jesus Christ ni ani diri truth. Singon si Jesus, I am the way, the truth, the life. Muna kakaron atong isgutan ning kinabuhi nga gitanyag ni Kristo. Mao ni ang spiritual life. Manang ato ang tema dia is Slick G. Sa meaning sa Slick G? Spiritual life in Christ Jesus. Nay mga tanan sa ako mga kauban akong pastor sa second district. Usa may musimbahan. Ako gina-Slick G. Usa may Slick G? Spiritual life in Christ Jesus. Kaya ang tinuod Kristohanon is a spiritual man. Di mo to kung nino itong unang nga. Kanang Christian, tawag kay kag Christian, karnal na, ingon ni Apostol Pablo. Abaw mo sa nang karnal, kalibutanon ba, nga mga tao gipantawag, nga ni-follow kang Kristo, without kanang gitawag o walay pagbuhat ba. Nag-deny sa mga work sa Ginoo. Nagsampit sa Ginoo para nang ikaw muawit ka nga para nang gusto ko nga kauban ka maaylan ta muawit gusto ko nga kauban ka ya kung maglakaw ka wa gyud kay pulong sa Ginoo nga ang Ginoo pulong man matag adlaw gusto ko nga unsa gani ang Ginoo
Kauban nimo sa balay, gusto ka? Unya pagabot sa balay, niwa gani ka nagdahod sa pulong sa Ginoo nga unsay buhaton sa balay. Kung ikaw iya sa Ginoo ang gihatag nga life sa Ginoo is peace. Unya wa kay peace sa balay. Sa man mo pagkauban sa Ginoo nga ang Ginoo pulong man, in the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. Unya baliwalaon nimong pulong ato katrabahoan, baliwalaon nimong pulong. Sa nasa ka dito, baliwalaon nimong pulong. Unya gusto nimo kauban ng Ginoo, muawit lang ka gusto ko nga kauban ka. Mabit na ang pulong importante. Anong pulong sa kamaturan? Ang ikaduhang life, ang spiritual life is a quickening life. Anong pinukaw? Tanang tao nang amatay. Di sa kalibutan sa tubangan sa Dios. Kaya nga naman, diingnan si Iba, yung kaon na once nga mukaon ka na, mamatay ka. So, si Iba, nisulod sa kalibutan, gipasulod sa kalibutan, gipagawa sa paradise, dito sa Garden of Eden, ningon niya, punan ang kalibutan. Huwag siya ningon, punan ang mga buutan. Basta ningon siya, punan ang kalibutan. Nga uban ang tunglo sa ilaha. Nga ang mga tao, muna nga, unang tunglo si Adan, mabuhi, pinaagi sa pagpasingot, nga kung walay singot, si Adan, dili, mabuhi. Nga karon kay, ang uban, mabuhi naman lang, bisag way singot-singot, daghan na may pamaagi nila. Nga ang pamaagi sa Ginoo, mabuhi ka, pinaagi sa iyong pagpasingot, maningkamot juga, dili ka magkuhan og mga silingan aron. Mao na tudlo gyud sa Ginoo. Nya kay baliktad man ron. Murag ang ilaha basta makalugar lang, makahigayon lang, bahalag way singot-singot ni. Mabuhi sila. Mao na nabaliktad yun, tama yun itong gingon ni Jesus Christ pag-anhi mga perverse generation, mga baliktad ng mga tao. Kaya ang pulong sa Ginoo mo na ilang gibuhat, ilang buhaton imbes magpasingot kaya aron dili ka magkuan og mga silingan, kanang magdaot og silingan, maningkamot lang kag imo, gusto nila pahalag daoton ng silingan para mabuhi lang kay ngano man pinaagi nga ilang gibaliktad nga walay singot-singot. Mo na ako musulti ko ninyo og tinuod ang spiritual life, kanang quickening life, kanang pinukaw lang ko daghan may mga tao nga Kristohanon. Gawas kung sila dili pukawon sa Ginoo, wa sila ilabot sa Ginoo. Mo nang magbantay ka nga kini atong life is a quickening. Pinukaw ba? Gipukaw ba ka sa Ginoo buntag sayo aron mo simba? Kasi pagka Domingo wa lang ka kay ngano man musimba lang ka kay ngano may mong papa, imong mama, imong anak, imong lola, imong sana imong silingan, imong amigo nagtawag nimo kay musimba. Hinoon si David, ang problema lang kung ingnon ka sa imong silingan nga, oy manimba ta, malipay ba ka? Ngano maguwat pa man kag ingnon ka? Si David, nay nakaunag ingon niya, let us go into the house. Nga, nay nag-ingon, kung sa katao nga, mangadto ta sa balay sa simbahan, mo nang ningon siya, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Wala, kung naagani mo yung gani sa imo ha, kung ikaw iya sa Ginoo, bangon na kay manimbat na. Kinanglan, kung ikaw iya sa Ginoo, malipay yun ka. Dali makamuato ka sa balay sa Ginoo. Mo na ka, kinitanan balay nga simbahan, mo ni balay sa Ginoo. Mo ni ang ikaduhang spiritual life, kanang quickening. Sa 1 Corinthians chapter 15 verse 44 and 45, ingon ni Apostol Pablo, it is sown a natural body, it is raised a spiritual body. There is a natural body and there is a spiritual body. Doon naging spiritual body. Para nato ron dawat ata sa Ginoo, himuag yun na nga kanang himuang kinabuhi karon spiritual na. Dili lang ka kay Christian kundi spiritual life. Ang spiritual, ang pagkaon sa spiritual life is ang pulong sa Ginoo. Mo na matag Domingo sa lang kaadlaw ato ka sa balay sa Ginoo aron mo kaon. Mo nang naay pulong dito sa Song of Solomon. He brought me his banqueting house, his banner over me, his love. Iya kong gidala ngadto sa balay kalan-anan. Kay ngano man ang flag nga iyang gidala, tugma na sa Dios.
Naigugman nimo kung ikaw mo ani diri. Kung ikaw mo to, mo na imong reference kanong ni ani ka diri because God loves you. Dili lang ingon ni ani ka dinhi kay wala ka gigugman. Mo na usay ang tao ba? Baliwala lang sa ila ba? Ang ila pag-adto sa simbahan murag wa sila kay nungdong nga nganong ni ani ka. Mo nang usay ang tao. Mo adto dili mo adto usahay ganahan usay mo nang gigay ngano ingon pa ni Apostol Pablo kinanglan way reference kanang naay reference ba kanang naay hinungdan ba naay hinungdan nimo ang pag-anhi dinhi tinuod magina mo na mo awit na the reason I'm here is to worship the Lord nganong i-worship man nimo ang Ginoo because you are the people of God ang mo worship sa Ginoo katurmay ang mga katawan sa tinuodan yung sa Bible lilingon tanang tao gibuhat aron mo worship niya no ang tanan gitawag niya for His glory. Kung ikaw tinawag, kinanglan himayaon ni mong Ginoo. Saon sa pagi maymaya ang Ginoo, pinaagi sa iyang pulong nga din tahuron jud nimo ang pulong sa Ginoo. Buhaton nimo sa adlaw sa Ginoo nga iyang gisugo. Mo na iyang giingon dunay spiritual body ug dunay natural body. Kung gitanong man na sa natural body, it is rise or race. Spiritual body kinanglan mabanhaw na ngadto sa espirituhanong lawas. Una kung ikaw Kristohanon nabautismuhan ka, kinahanglan mo raise ka o mo rise ka, mo bangon ka kay gipukaw ka. Wala ang spiritual body na anan nimo. Wala ang Kristohanong spiritual body. The verse 45. So it is written, the first man Adam was made a living soul. The last Adam was made a quickening spirit. Ang unang Adam, si Adam, gihimo to siya, buhing kalag. So therefore, doon na siya gitawag og buhing nga kalag kita, kay kita nga tao man diya sa unod, like kang Adam. So, naatay gitawag og living soul. Na kay buhi nga kalag. Nya dili na nagpasabot nga kanang buhi nimo nga kalag, mao bitaw na nga dunay giingon ni Isaiah. Si Job nag-ingon ang iya daw kalag na weary sa life. Lain niyang life, lain ng kalaga. Ang life katotong gisgutan is the breath of God. Kanang ginhawagan sa Ginoo mo na ang nihatag og buhing kalag nimo kay gihuypan man ang imong ilong nabuhi kang kalag nga kanang life nga gihatag sa Ginoo nimo nga gidala-dala niya ang kalag mo nang giingon nawiri ang kalag kay ngano man ang imong life manggo dili ra sa kalibutan wala kay Ginoo pang kalibutan lang mo nang giingon kanang imong kalag nga giporma sa abog, mubalik lang gyapon sa abog. Muna ang tanan nga matay, tuwa sa lugnanan. O ang yang kalag, natulog sa lugnanan. Ang yang espiritu, ingon sa ni Solomon, nibalik sa Ginoo. Kanya katong kalag, magpaabot na lang to sa gitawag og the last, kanang gitawag og resurrection. Ang mga patay nga dili iya sa Ginoo, wa na resurrection. Nga naman, muadto naman ta sa spiritually kanang mga eternal na, mga immortal na, mga incorruptible na, dito na ta sa white throne judgment, automatic na, walang bulahan ang makaambit sa nahunang pagkabanhaw, aron walay dapit ang ikaduhang kamatayon. Kaya ang first kamatayon, mo nang mintirio. Mo na ang spiritual life, karon nga gitanyag, para mabuhi na usap imong kalag. Nga maunay giingon ni King David nga kanunay nga iyahang giatiman niyang kalag. Matod pa niya o kalag ko dayga ang Ginoo mo na hinungdan ang iyahang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Manang gingon matod pa niya sa tanan akong kinabuhi daygon pagyo kay Ginoo aron ang kalag manggod. Makaduol sa Ginoo kay ang kalag mao man mo amtos puhon. Kay kanimong lawas madunot naman na mao hinungdan nga adunay spiritual body. Araw ka na imo ang lawas nga physical, dili na siya
mamatay kung imong manang gingon pasudlo nimong espiritual o espiritu kanang tulo ka klaseng espiritu na pud ha kung gingon sa imo permiro ang natural spirit kanang imong pagbati nga bisan pag mabuhi ka diri nga wa ka kailag Ginoo wa ka kailag dautan mo na gitawag natural lang unya karon kay nakailan naman kag pulong sa Ginoo ang pulong sa Ginoo mo nang espiritu mo nagingon gani Father, Son and the Spirit ang kanang spirit kung imong basahon ningon ni Apostol Pablo that is the word of God kanang word of God nga diin nga nagpuyo nimo mo na mulid nimo mo nang ang Holy Spirit mo nang mingong ka kang Holy Spirit dili na mo ana ang Holy Spirit unless kung imong buhaton ang pulong sa Ginoo imong bation mo naging Holy Spirit kaya ang Spirit is pagbati kung wala ka ni bati ining pulong sa Ginoo baliwalaon lang nimo ni mo nang gingon wala ang Holy Spirit nimo pero kung ang imong gibati kanang mga buhat sa unod pareha na for example dayag kayo ang buhat sa unod ingon ni Apostol Pablo sa Galatian kapungot kasuko kaligud-gud pahaka kudyaka o mo nang gingon evil spirit na mga daotan mga buhat diya tubangan sa Ginoo mo na yang gingon ang first Adam is made by the living soul and the last Adam was made by a quickening spirit kinsa man tong gipukaw sa espiritu sa amahan matod pa ni Apostol Pablo si Jesus Christ na banhaw pero matod pa niya pinaagi sa espiritu sa amahan mo na yang gingon a quickening spirit sa Roma chapter 8 verse 11 nga matod pa niya but if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his spirit that dwelleth in you o tanawa ang espiritu daw nga kuno nagbanhaw kang Jesus Christ gikan sa patay nagpuyo ninyo kanang espiritu ba nga nagbanhaw kang Kristo nagpuyo pud na ninyo that raised up Christ from the dead nga nagbanhaw kang Kristo gikan sa patay shall also quicken siya usab ang mupukaw sa imong mortal bodies kanang mortal nga madunot nga lawas by his spirit that dwelleth in you mao kana ang espiritu nga nagbanhaw kang Kristo dapat unta kanang nagpuyo nimo nga espiritu mo kun unta nang nagbanhaw kang Kristo kung kana mo nang espiritu nga nagbanhaw kang Kristo banhaw mo ka mo nibot pasabot ni Apostol Pablo kung nagpuyo na sa imuha kung wala nagpuyo ayaw ko ingna nga ikaw gibanhaw pero kung kanang espiritu nga nagbanhaw kang Kristo naa nimo mo nang giingon gibanhaw ka motong gingon ni Apostol Pablo nga ang tanan nga nabanhaw o ang tanan nga gikalubong pinaagi sa bautismo mo nang gingon gilubong na siya mabanhaw na siya unya naa na siya new spirit matud pa niya dito sa Roma chapter 6 kung bataw na nimo mo na ang 1 Peter chapter 3 verse 18 for Christ also hath once suffered for sin tas alang yun siya nagsuffer sa sin nagamto siya sa sala kinsang sala sa ato ang sala kaya ang bayad sa sala kamatayon siya nagbayad sa atong sala nga unta nga kita maoy magbayad ana kung sa may bayad sa sala kamatayon anong nagpakamatay siya aron ikaw bayran aron ang imong sala wala na nganong wala na aron dili nakakabayad kung platod pagkasulti, hindi nagkamamatay gawa naman kay sala. Lisod kay sabton no, tinuod ang kamatuoran, lisod yun sabton. Yung gani ni Peter nga, hard to explain and hard to understand. Mo bitaw nang mangayo mo sa Ginoo kung mudawat ba mo ini. Ang Ginoo ray makahatag og pagtuo ninyo. Kung kamo makasabot mo na si Solomon nangayon, give me understanding, wisdom and knowledge. Kung di mo mangayo, ako'y mahimo, sige mo pagulbul, magmurmur mo gyud tuo man kana appointed gyud ta mamatay. Tinuod kay ikaw, wanang gingon wa siguro ka naglakaw sa dalan padung sa kinabuhi. Ang imong gilakwan siguro kanang Broadway, wanang daghan kayo mutu anang appointed to die.
Mudawat mo appointed today, may padita na mga lagad. Mo nang giingon, adunay do kadalan that lead it to life. Ang una, broad is the way that lead it into death. Dunay lapad kayo nga dalan nga ang tumoy kamatayon. Unya, daghang kayo nangagi. Mo na giingon ni Jesus Christ. And kanang life that lead it, kanang way that lead it to life is narrow. Higpit ba? Difficult is the way that lead it to life. Ang lead it to life, difficult. Matod pa ni Jesus Christ, and few there find it. Gamay rin nakatultol. O bitaw na samtang nagbasa ko, Lord, punta, makatultol ta. Makatultol mi. Ang pulong sa Ginoo nagtudlo yun, kay naghatag man siya og way. The way of life and the way of death. Ingon pa ni Jeremiah. Pero ang gipili daw kuno sa mga tao sa Israel is death rather than life. So therefore, ang mga tao, tuan na sa gitawag, natural yun, natural. Which is nga si Jesus Christ, niyanin siya dire, aron paglukat sa tuang sala, kay ang bayad sa sala, kamatayon, maninungdan siya nagpakamatay, tungod sa sala, mananggingon niya dire sa 1 Peter, for Christ also hath once suffered for sin, the just for the unjust, sa mga matarong o sa dili matarong, that He might bring us to God. Aron madala nila dito sa Ginoo, being put to death in the flesh. Ingon nga, gihatag niya iyang kagalingon, nga unod, nga matata, but quickened by the Spirit, o gibanhaw, pinaagi sa Espiritu, nga siya nabanhaw yun. Mo bitaw na kung mabanhaw man ka, gikan sa bautismo, dili na ingon nga, nganong nagpabautismo man ka, aron maluwas ka, wa ba mo kabaw ang gisulti Apostol Pablo, ang tanan nga gibautismuhan, gikalubong. Wa man niya ingon mabanhaw, nabanhaw dahil ka pag bautismo nimo. Unless kung ang Espiritu nga nagbanhaw kang Kristo naa nimo, nabanhaw po ka. Karon ang pangutana, naa ba ang Espiritu nga nagbanhaw kang Kristo gikan sa man kanimo? Kung ikaw gibanhaw manggaling, kung ugaling mutuo ka nga gibanaw ka, kay gibautismuhan ka, kay gilubong man ka, dapat mabanaw ka na ang tanan nagpabautismo gilubong na. Nabanaw na sila uban kang Kristo, kay ang Espiritu nga nagbanaw kang Kristo mao sa na ang magbanhaw nimo. Manang giingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 6 nga aduna na kay new life. Dili ingon mao lang gyapon nimong life. Nangalagay ka sa Ginoo mao lang gyapon ang life. Kapag mo sa live sa tao, kanang naa sa Ginoo, ang number 1 yun nga knowledge sa katao, kung ikaw amahan, kung tinuod ka ni dawat kang Kristo, nagpabautismo ka, nabanaw ka, kung sa may mong baton, higugmaon ni mo ang Ginoo. Mao gini number 1, kung basaon ang obligasyon sa family, o sa head of the family is to serve God. Sa umano pagdala sa mong pamilya kung waka nag-serve sa Ginoo, parte sa asawa, kung ang number 1 nga knowledge sa mga asawa is to submit to your husband because husband is the head of the family. Kung ikaw Christian, kung ikaw espirituhanon, mao ginay mong paluhon. Wagay katungod nga ikaw mulabaw. Kay mao na nga yung gingon ni Apostol Pablo, it is written na the head of your family is your husband. So ang asawa is to submit lang. Kunya kundi na nimo matuman, kung sa gingon sa James chapter 2, bisa pag nagbuhat ka sa dagang mga pulong, makalapas ka usa, kung sa'y tawag sa imo, malinapason. Latod pagkasulti, adi maluwas. Malinapason gani. Kanang malinapason, sala na, ang atong sala, mauna ang paglapas sa mga sugo sa Ginoo. Kunya, ang mga anak po, ang first knowledge nila is to honor thy father and mother. Gitiwasan na ni Apostol Pablo sa napulo ka sugo, mga anak, honor thy father and mother. Kung ikaw tinuod Christian, spiritual man, imo gitong unahon pagbuhat. Useless man ang sige ka lang pangalaga dia anak. Yawa kay tao sa imong amahan, nga mao man ay napulo ka sugo. Labaw sa tanang giusap pag yun ni Apostol Pablo. Children, obey your parents in the Lord. Kung nga na sa imo, bisa pag nagsimba ka diha,
Bisa pag nagwali ka diha, kay pastor ka, imong anak, imong amahan, o imong mama, ang alagad sa Ginoo niya, di ka mo tuo, di ka mo obey, useless lang ka po imong pagka-gitawag o Christian sa panglagad sa Ginoo. Muna ang tao nga gibanhaw, nga matod pa niya diha, kanang quickening by the Spirit of life in Christ Jesus, muna ang gitawag og spiritual life. Gani si David ang prayer ni David mo ni, ako isgutan ang prayer ni David. Sa Psalm 119, sa verse 25, ingon pa ni David, my soul cleaveth into the dust. Quicken thou me according to thy word. Mo na iyang gingon, ang akong kalag, padulong na dito sa abog. Mo na niyo siya, pukawa ako, sumala sa imong mga pulong. Ang mupukaw na to, mga pulong, o ikaw iya sa Kristohanon, pareha na, for example, ikaw na bautismuan, ayaw ko ina nga na banhaw ka dayon. Kisa may nagbanhaw nimo, kisa may pamaagi nga ikaw na banhaw, pag bautismo nimo, abi kay hawas ka, pastor, banhaw ka na. No. Kinahanglan ang pulong sa Ginoo, may tinuod mo, banhaw nimo. Verse 88, ang bakla sa 88 sa Psalm 119, yung pa ni David, quicken me after thy loving kindness, so shall I keep the testimony of thy mouth. Manang gingon, ang mupukaw na to kanang loving kindness. Kung ikaw iya sa Ginoo, yung duming ang Ginoo, maayo nimo. Ang gugma sa Ginoo, maayo yun nimo. Huwag ta dito sa verse 107, sa Psalms chapter 119, verse 107. Nga matod pa ni David, I am afflicted very much. Quicken me, O Lord, according into thy words. Muna niingon siya dito nga, Ginoo ako gayon, gibati na ako maayo. Gisakit ko, nasakit ko. Muna niingon siya, pukawa ako sa imuhang mga pulong. Muna ang pulong sa Ginoo is, muna to ang comfort. Mo-comfort na to ba? Wala ka ng mga tao nga di nangalagad nga way pulong sa Ginoo, wagi nagpainumdum ana. Wanang kung bagag pa ang pulong sa Ginoo ang suga, mo nang gingon naa sila sa dalan sa ngit-ngit. Naa sila sa landong walog o walog sa landong sa kamatayon. Sa tinuod lang kitang mga Gentiles ni ani si Kristo dinhi ang iyang pagani ni diri aron paghatag og light kahayag nga ngadto sa mga tao naglingkod sa landong sa kamatayon. Kanang appointed to death. Kanang tao is nasa landong sa kamatayon. Nasa kangit-ngit. Mo bitaw nang niduol ta kang Kristo kay si Kristo light. Nagpakita siya nga light sa kalibutan unya ang mga Gentiles sama nato nakakita daw anang light. Mo nang niduol pero ningon si Jesus Christ. And the light did not comprehend ang kahayag nga mo si Kristo, wa nila nasabtan. Kaya nga naman, may nga man ang gapon ta, muduol ta kang Kristo, mamatay man ang gapon ta. Buyon gapon ka nga, mamatay ka. Mabitan ako sa kabutan nga, din kini akong giwali sa inyo. Muna nga, anong, mingon ko ini, kaya mo man ay gingon sa Bible. Kadagay gingon sa Bible, ni, gani ang pulong sa Ginoo, nagsulti nga ikaw, gi-appoint, nga gitawag kung mangalagad ka sa Ginoo. Gani ang magbubuhat og kanang mga hinagiban aron patay nimo, wa gani nagbuhatan sa Ginoo. Ingon ni Isaiah, wala siya magbuhat og tao, nagtugot og tao nga magbuhat siya hinagiban para nimo. Ni walay hinagiban para nimo bisan mga pulong nga ikadaot nimo kanang mga marites para nimo, wala na sila. Kailan naman mo marites no? Kung muna kayo na sa tuwa din niyang pasabot sa pulong sa Ginoo kanang mga bulibak nimo ba, mudaot nimo, wala na. Kung ikaw iya sa Ginoo kay wala na gitugot sa Ginoo. Mo bitan ako mingon ninyo karon. Kanang ato ang life nga spiritual, ang Ginoo nag-care ana, mo na iyahang gitawag gitanyag sa tuwa kanang gibanhaw, kanang gi-quickened niya. Mo na iyang gingon ni David. Nga matod pa sa verse 50, balik na dito sa verse 50. Yan na anak maguna ko ni pagkuha. Sa Psalms 119 verse 50, ingo pa niya, this is my comfort in my affliction, for the word hath quickened me.
tanawa. Mao ni ang nag-comfort sa iya kanang pulong sa Ginoo nga nagpukaw nga nagpainumdum ba kanunay kung asa man kamo adto manang gingon kung gusto nimo kauban ng Ginoo di ang pulong hinumdumi nya kanang pulong sa Ginoo kanunay na magapahinumdum nimo kay mao man atong pagkaon kahayag hinapay unsa pa na yung gingon dito sa pulong sa Ginoo. Ang Roma chapter 15 verse 4 ingon pa ni ni Apostol Pablo, for whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the Scripture might have hope. Aron makabaton tag paglaom, mao na kung unsa ang tanan na isulat dinhi atong unang panahon nga matod pa niya, mao na atong tulunan nga diin pinaagi sa atong pagpasensya ikomportaan ang Scripture aron makabaton daw tag paglaom. Nya kundi ka maminaw sa pulong sa Ginoo, mingo ka tama ra to nimo pulong sa Ginoo gamay ra. Sa gingon sa James 2:1 chapter 2 up to 10 chapter 2 verse 10, natuman nimo ang tanan nya nakalapas kag isa sa tinuod lang automatic mali na pasol ka. Mo bitaw nang kinanglang gayud nga mupadayon kita kay matod pa dunay gingon ni Apostol Pablo nga ang tao dili gani mo continue sa pag-search ning pulong sa Ginoo aron do na siya buhaton tinunglo na nadaan na kanang mga tao nga baliwala lang nila ang pulong sa Ginoo aron mahibaw unta sila kung sila ilang buhaton labi na nga moabot ni mga panahon nga kalisdanan nya ikaw baliwala lang nimo wa ka nagpadayon sa pag-search ning pulong manay ingon sa pulong sa Ginoo. Ni Apostol Pablo, tinunglo na. O bita na magbantay sa pulong sa Ginoo, kaya ang pulong sa Ginoo is wanang gingon, bililong kayo. Proven na kayo ni pulong sa Ginoo. Nga pa ni Solomon, the word of God is proven na aprobahan na yun ni. Bona iyang gingon, kanang learning, tanan ni sulat nato, tunanjod nato na. Kung unsay naitabo nila. Kaya kita, sa tinuod lang, ni-join na kita. Abi ni mo unsa itong i-join, kanang Diyos manggod nila, ang Diyos daw sa hintil, mo na ang Diyos ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac. Wala tayo laing Diyos. Atong una, sa wa pa nakasuroy si Apostol Pablo, mana ang atong Diyos dagang kayo. Sa mga Diyos ang ato sama ng mga pineapple juice, lemon juice, mga Diyos ba? Sa tinuod ang Bible, ang Diyos, mga butang sa kalibutan. Nga which is, nga wa na ta nagpakabana nga mga sugo sa Ginoo, kay nga naman, naman tayo mga butang. Mo bitaw na ka ng mga butang sa kalibutan, ingon pa ni Solomon, is the answer of all. No? Tubag mo po na sa tanan, pero di lang na makatag live. Manang gingon, money is the answer of all. But knowledge, manang gingon, ang kahibalo, labaw pa sa kanang gitawag o kanang mga bahandis kalibutan. O bito na importante ang knowledge. Naata. Ang iyang mga katawhan na laglag kay wa may knowledge, mo na nga kita kinahanglan dunay knowledge. Ang Roma chapter 15 verse 4. Kanang scripture daw gipadayag na for our learning, gisulat na for our learning para makabaton gyud tag paglaom. Kay kung wa tay pulong sa Ginoo, wa gyud tay paglaom. Atong una ningon sa ni Apostol Pablo, kita once matod pa niya remember diingnan ni Apostol Pablo ang mga Gentile kasi Apostol Pablo kung imong basahon siya ra intawon ang ato ang ministro. Siya ang nagminister sa mga Gentiles kanang dili Hudiyo, mga Gentiles. Mo nang iyang gisulat o iyang giingon nga kanang scripture. Mo na atong learning tan-aw nato kung unsay naisulat. Kung mangutan naman ka nangamatay man lagi na sila because ingon pa ni Apostol Pablo, si Apostol Pablo is the last apostle. Nga diin siya naghalad siya kagalingon aron pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman di man mo to ang mga tao nga si Jesus Christ nagdala og life. Mao pud nakita karon. Nagtuo ta kang Jesus Christ pero wa ta nagtuo sa mga sulat ni Jesus Christ nga unsay naisulat diha. Gani ingon pa ni Jesus Christ nga kung dili mo mutuo sa sulat ni Moses nga din si Moses giingnan na daan nga ang Ginoo nagsit life and death. Life is a blessing,
Death is a curse. Di gyapon sila muto, ningon girang Ginoo nga choose life that you may live. Pilihan ninyong life para mabuhi mo. Nya kay ngano man namatay sila. Wala gila pilihan ka kinabuhi, kamatayon lagi. Mo sa nakita karon ngano mamatay ang mga Kristiyano, wa man gud nila pilihan ang kinabuhi kay ngano man wala sila katultol sa dalan sa kinabuhi. Now which is ningon si Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Nya wa may nagsulti unsaon nato pag-agi sa dalan padung sa kinabuhi. Mo nang nagpahinumdum si Solomon, there is a way, or the way seems right into a man, but thereof the end is death. Nagtuo manggod sila manggod nga ang ilahang dalan tama na ni nga nidawat sa Ginoo, nagpabautismo, nangalagad, unya day right na ni sila, pero ang tumoy day kamatayon. Kay gamay rabay maluwas. Nya daghang kay Kristiyanon kung saon ta man sa ato pagbakak ang pulong sa Ginoo nga matod pa sa Peter, yung pa ni Pedro, remember nga ang old earth wala niya kaluy-a. Wala niya kaluy, giluntan niya tanan, walo ray na luwas. Ni gani ang Sodom ang Gomora, wala niya kaluy. Ni gani ang mga manunundat tuwa na sa langit, gihulog pa. Yun, unsa pa kakita nga naapata sa yuta? Wala nang gipahinumdum ni Peter. Mga bitaw na ningon sa Apostol Pablo, paning kamuti ang imong kaugalingong kaluwasan. Kaya nga naman sa tinuda kung basaon ni mga pulong sa Ginoo, ang tao daw is miserable. Kabaw mo sa nang miserable? Makaluluoy. Sa diha nga moabot na ang kapungot sa Ginoo. Luoy kayo. Kung ang imong pagbati sa kalisod kapait, dili problema. Mao na imong bation pa atong moabot ang panahon. Kaya nga naman, manimalos man ang Ginoo. Wala kong mingon sa inyo, pili agad ang life. Aron dili ka panimaslan sa Ginoo. Kaya ang balos sa Ginoo kamatayon niya, kanang kamatayon is ingon pa sa Revelation, abi ninyo kung kamo dili maluwas, mahayahay mo dito sa impierno. Day and night, i-torment ka sa Ginoo. Kabang mo sa nang torment, torture ba? Nana sa Revelation. Kaya panimalos man sa Ginoo atong mga tao kuno nga nag-insulto sa pulong sa Ginoo, kanang mga disobedient sa pulong sa Ginoo, nag-despise. Mo na'y panimalos sa Ginoo, mo nang dili ta pabalusog kay naa siya'y panimalos o kapungot. Mo na ang Ginoo, nag-ingon siya, I am vengeance. God is the God of vengeance. Ang ginawa, dili ingon only God is the God of love and mercy. He is the God of vengeance. Mo nang dili ka pamanimalos o kay siya ray manimalos. Mo nang ningon ang Ginoo, igugmaan na imong kaway kay ako nang bahala ng kaway, manimalos kita. Mo bitaw na kung mahibaw ta sa kamaturan, mo na iyang gingon. Ang scripture is our learning. Mo na kung si Moses nagsulti man about atong una, nga nagsulti siya life, ayaw na baliwala. Mo bitaw nang gingon sa Deuteronomy 29:29 man siguro to. Adili dai sa 29:29, 26 or 27 or 26 ingon siya or 27 nga matod pa niya. Ang tao nga di mo confirm ining pulong sa Ginoo is cursed. Ang dili ka moingon nga kana nahisulat o dili ka mangita sa pulong sa Ginoo, sa tinuod lang tinunglo na sila. Mo bitaw na ako musulti ko kamaturan aron di ko paninglon. Abi no sa tinuod lang kana mga pastor wa sila kabalo nga dili sila paninglon din sila ng mga membro nila nga dili maluwas. Once nga mga membro di maluwas, labaw pa silang di maluwas. Mo na ako karon musulti ko sa tinuod, imposible di mo maluwas kung tumano na tong pulong sa Ginoo. Kay ang gospel sa Ginoo, mo nang gingon, it is a power to salvation. Mo nang ningon si Apostol Pablo sa Roma chapter 1 verse 12 siguro o 16, Roma 1:16. For I am not ashamed of this gospel, for it is the power unto God to salvation, first sa Jewish, second ngadto sa Greek and Gentiles. Mo ni ang power nato kining gospel, the gospel of Christ is to enter the kingdom of God. Mo na yang gingon dinhi ni David kanang sa Roma kaning scripture mo na ang ato ang paglaom kung unsay nasulat dito sa scripture. Ingon pa niya sa Isaiah chapter 38 verse 18 and 19. For the grave, mo man niya, for the grave
cannot praise thee. Kanang grave ba? Ayaw ko inam sa nga grave ni spiritual death, spiritual grave. Basta ang gingon grave. Kanang ipanglubong manggid ang tao kay aron dili mabaho. Unya dito sa lubnganan madunot ang tao mo man ay gingon sa Bible nga diin ang tao mobalik gyud sa abog. Mo na ang gitawag og grave. Mo nang gingon ni Isaiah sa mga tao sa pulong nga gisulti gyud sa Ginoo ngadto kaniya ipawali ingon kay propeta ni si Isaiah. Nag-ingon si Isaiah, for the grave cannot praise thee. Kanang naa na sa lubnganan di na makadaig. Death cannot celebrate thee. Kanang mga nangamatay dili nakasilibrar na. They that go down into the pit. Kanang nangadto sa mga bangag cannot hope for thy truth. O muna ko isulti ninyo ha. Kanang tanang tao sakit man paminawon kung ikaw physical. Kung ikaw unod-nun pa, nakasaplis, nakay mga loved ones dito, maminaw ka, kung masakitan ka, kay sila lukoy kaayo, maabot ang panahon, wato po ka dito. Mabitaw nang ningo, strive your own salvation, aron di ka mauban dito. Muna pasalamati ang Ginoo nga, ikaw ang nahisulat sa ulayng adlaw, manampit sa Ginoo, maluwas pa. Ang mga maluwas, katong nanampit sa ulayng adlaw. Yan, naanata sa ulayng adlaw, nanampit ha. So therefore, doon na tayo kaluhasan. Labi na kang nahibaw na ta sa kamaturan, nga ang kamaturan maingon, unang ayaw mong tugot gayod, bisan sa inyong panimalay, na mawala ninyo. O ni bisan ikaw, mawala ka. Kaya nga naman, nag-ingon yun ang Isaiah, for the grave cannot praise thee, death cannot celebrate thee, they that go down into the pit cannot hope for the truth. Wala na nga naman di makakahop, nga nagsimba maka, nagwali maka, pastor maka tunguna, kaya nga ba yung mga pastor nga matay? Usao man yung pagsabot ini, bisa pag-truth na imong giwali dito, ako di ko kahop sa truth kung mamatay mo ko. Kinsa may makasalig o kinsa man di ay makadaig sa Ginoo, kinsa man di ay makaselebrate sa Ginoo, kinsa man di ay ang makalaom sa kamaturan sa verse 19 ingon pa niya. Gitubag man pud na. The living, he shall praise thee. As I do this day, ingon nga ako ning gibuhat karon, the father to the children shall make known to thy truth. Kinahanglan matod pa ni Isaiah. Ang buhi, mora ni makadaig. Nga sama sa akong gibuhat karon, ang amahan o mga kanakan kinahanglan mahibaw ni ini kamatuorana. Sa iyang ginon thy truth. Dili ta kapasagad og daig awit ana na lang gawa ta kabalo. Kung mamatay ka sa tinuod lang wa na kay paglaom, kamatuoran nga imo ang gidawat, imong nasabtan sa pamay mo ang nabatunan nga kamatuoran kung mawala ka. Mo nang diingon si Jesus Christ, if ye shall know the truth, nga naman nangamatay kay wa man sila nahibaw sa kamaturan, kay nga naman kaniadto pa wa na may nagsulti kamaturan. Karon kinsa pa man pagkawala ni Apostol Pablo, kinsa man mo bitaw na nga po samtang nagbasa ko, kung dili ko mangisog sa pagsulti nga wa na may nagsulti, nakinsa pa may maluwas. Manang isog ko musulti sa kamaturan kay nga naman wa na ko ipakagamay ang pulong sa Ginoo. Balag mo tuo mo madili basta ako isulti ang naisulat. Ang naisulat sa pulong sa Ginoo. Naanata sa katapusan kinahanglan mahibaw mo sa kamaturan. Mo na yang giingon sa pulong sa Ginoo ha. The truth, John chapter 8 verse 33 mo pa ni Jesus Christ, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Sa unsang pagi kita makabaton og kagawasan, kini kagawasan kaluwasan ni yang gingon. Malibre ta. Abi mo asa ta malibre. Maka-escape ta sa kapungot sa Ginoo kay ang kapungot sa Ginoo miserable. Mao nang rich nga kanang luoy kayo gid ang tao. Sa tinuod lang ang pulong sa Ginoo. Mao nang gingon niyo, why the light is given unto man, because the life of man is miserable. Luoy kay na sa tubangan sa Ginoo. Nga mao na bitaw ako moingon kaninyo kanang kamaturan watag nato kagawasan. Kay nga naman
dili nakakahub sa kamaturan. Sa gingon sa Ecclesiastes chapter 9 verse 4, for to him that is joined to all the living, there is hope. Mo na kinanglan mo apil to sa mga buhi. Sa mga buhi, buhi man tanta ng tao. Ang buot pasabot ni Apostol Pablo sa Roma chapter 12 verse 1, kabaw ba mo ana? By the mercies of God, matod pa niya, I beseech you, naghangyo po ninyo, pinaagi sa kaluoy sa Ginoo. Kinahanglan ka ng imong paghalad, kanang kaluoy sa Ginoo, ngino nimo maluoy ka Ginoo, maghalad mi sa mong kagalingon. A living sacrifice, fully acceptable unto God, which is your reasonable service. Mo na atong reason sa service nga, magpresenta sa atong body a living. Anong tinuod yun ba? Living. Nganong nga ni makadiri? Kung sa may imong nahunaunaan, because ang Diyos mo na imong gianhi diri. Kanang Diyos nga buhi ba? Kanang nagbuhat sa langit o sa yuta, mo nang kalimti ang tanan butang. Katagig importansya ang Ginoo. Labi na hapit na mubalik ang Ginoo. Mo na kung mo-join ka sa living, mo na ang nakabaton og paglaom. Mo na gingon ni Solomon sa chapter 9 verse 4. For to him it is joined to all the living, there is hope. Ora na paglaom sa kamatuoran kung imog yung tinudon mo nang gingon ni Apostol Pablo nga present your body